Karong panahon na kanunay gyud ang pahimangno sa mga doktor sa pagbaton sa healthy lifestyle aron makalikay sa mga sakit-sakit. O usa sa angayang bantayan ang pagkaon o intake sa lawas. Mao nga aduna misugyot kaninyo mga kapuso. Must try kining usa ka kan-anan nga dalit kuno ang mga pagkaon, pulos o tanon. Gimo ani Seslan. Pertingay na gyud. Ani ang report. Gikan sa appetizer, kanon, hangtod na sa mga sudan. Mahimo kang instant vegetarian gayud tungod niining usa ka kan-anan. Zero meat ang ilang giserve ug 100% vegetables. Diin nagkalain-laing putahe ang pwede kaayo nimong kapilian. Lamin siya. Sama na lang niining sisig nga dili di ay gikan sa baboy o kaha manok, kundili gikan sa tofu. Ang ilang ginabot gitawag og mushroom ginabot kay gikan kini sa oyster mushroom. Samtang ang ilang fries dili patatas, kundili hinimo gikan sa kamote. Adunay menudo, curry ug ang gikahinaman sa tanan nga humba. Pero apps dili kini gikan sa karni sa baboy, kundili gikan di ay sa veggie meat. Composition sa veggie meat is soy, then seaweed, then nasa corn and other vegetables gisagol ilang i-process. So, muna among ginagamit as substitute meat protein. May paliya pa nga ang subak dili itlog kundili tofu. O kining mangga nga dili hipon ang gisagol kundili chili flakes. Sagad sa ilang mga pagkaon, anaalag sa 30 ngadto sa 40 pesos ang serving nga puno sa protina, bitamina ug antioxidants. Wala sila giandam nga soft drinks ug bugtong tubig lang ang imong pantulak. Matod sa tag-iya sa kananan nga nakabut niya ang maong konsepto sa tinguha nga ma-promote ang healthy living. Taas ko cholesterol, so nakaunaw na ko if ako siyang himuon o kanang business mas more ko mapugos gani nga mo kaon. Mapili ra na kong utanon pero karon sa nakatilaw ko ini, grabe jud lami jud siya. Uban ni Lian Sinkulan ug Jovel Ubiso, Cecil Kibot Castro, Balitang Bisdak.